Gaysano Di. dire. Gaysano ni, Gaysano. Oo. Gikan na dyan Gaysano. Oo. Patabok ta diri di Bibi. Okay, bali, gikan man ko Cagayan. Paana din ko. Left turn. Cagayan ni, Cagayan. Oo. So Cagayan, Libertad ana. Oo. Agi kag Libertad. Oo. So diri, Gaysano. Oo. Na diri paana ka. Oh, diya kayo. Primero na nga cruising diya. Ngay kubilanan diya bitaw. Adi ala ka kanto. Di unahan pa, sulod pa, gamay. Nay kuan diya PMFTC. Kana sa sigarilyo ba? Tira ato lang paningkamutan lang matulan. Katuon mga ka. Oh. Ang dili lang. Di ba mo man nga cruising ano? Asa? Straight kayo dito. Padulong sa Gaysano? kani nga street tray kani. Street ga Gaysano. Ay, lagi dito yung gisulod di kay na. Dia street DBP pagtabok nito traffic light Gaysano na. Nya kung gikan ka sa Gaysano patabok ta, ana ra diha ang kuan. Napoy gasolina des kanto amot mga bakana. O gikan diha gikan ka dito Gaysano. Kani utsuwa man eh pagtabok nimo dito traffic light napoy gasolinahan. Traffic light. Ikaduha nga traffic light. O katong sa Gaysano gyud. Ang Gaysano gid nga traffic light mo lagi na diha. Diha na traffic light diha. Oh. Andere pod utsuwa napoy traffic light dito sa highway. Kay kanang traffic light na isa ra man ang dalan paana naman na dito. Libog mo sakyan ako kay ina kay. Paggawas ako di sa PMTC kanto, Kay liko dayon. Wa na may maabot sa gasolinahan. Wa na moabot. Oh, dito ra sa pero kanto sa ayo ka kini balik libog do kuan. So basta kay kuan maka kana man ka nga street sa di ba gikan ka kanang Cagayan? Oh, Cagayan. Cagayan. Ya, So, left turn mo. So kung gikan ka Cagayan, maagian ang Libertad, gatuod kag Libertad. Oh, dito sa kuan. Robinson, mo naman na. Oo. So pag abot nimo diha sa traffic light, di ba isa ra may traffic light diha? Oh, pawala dayon. Pawala. Pagliko nimo sa wala, Pilmerong kanto na dayon pud. primerong kanto. Oh, mura Na primerong kanto sa unahan na ito bilanan. kanto gid mismo. Sa kanto gid mismo. Oh. Oo, sa kanto na diha. Unya sulod diha, di sulod ka, sulod Oh, diha. sulod din dito. Sa barangay Sakor. Tuwa Boy. ko. Hindi ako dili ko. Basta kaya Pagpasulod nimo, diha lang unahan gamay. Or unahan ba gyud? Hindi ko siguro katong na yung mga service tong parking doon, tumoy. Dili lang tagi sa kon, dili tagi. Ira, to lang paningkamutan lang ang matudan. Oo. Nag-iibig ko kayo. Ad mga ganyan kuan. Yung lanaw-lanaw. Katang luwa ako, ano yung balik, yung side, yung Ay kuan basta makuha lang nimo ang tamang address. Oh, basta Oo. kaya, di ba Basta na lang yung kay address na imong giingon kay gikan ka Cagayan. So labay ka Libertad. Oh, Oo, nya traffic light dayon. Maura man ang traffic light lagi ka sa Libertad. oh, Pag abot sa traffic light, liko ka sa wala. oh. Oh, primerong kanto na. Ay, Tunan na nato karon. ang kanto nga nga tubilanan. Taga-asa ni karon? Taga-Tagpina naman ko. Tagpina. Oh, yan dayo kong Cagayan, nag-drive ko sa trailer. Trailer? Oh, nadya, ang trailer sa PMTC, nag-deliver ko. Trailer imong gi-drivean. Oh, Wow. yan. Dako kayo dako sulod ano mo ba ng trailer ka namang kuyo ra ka dagko ka kuan? Oh, Dagko mga mananap. oh, wala. Ora kanang maguyod og kuan? Kanang kuan ang iyang lisensya kanang Great. 1238. Oh, Wala. Kay dili man ka maka-drive anang dili 1238 ang imong kuan. Oo. Lisensya. Mao po nang batilor no? 1238 ka ba na? 1 to 3 naman na. 123 ang batilor. Oo. Grabe bitaw ka lisod kayo nang kuan. Ay, kabamo palagi ko ana kay bago ko. Bago pa. Di basta na mo drive ana kay grabe ka taas kay na ililiko niyo ba? Okay naman ang liko, ang kanara mga atras palintog ng dagko ka. Nauna kay helper. Wala kay helper. Wala. Pero dapat ingon ana na helper no. Wala inon, baliktad. Baliktad. Baliktad sa Cagayan. Pero nagdepende ra siguro na sa amo, galigta bigi ang imong amo. Kaya ang dapat maging ana kay kasagaran makita ana to. Nama ka ni helper ning magagmay nga sakyanan.
Mao gani na tingala gani. Duple ka, og sa kuan pa ka, nagtrabaho pa ka sa kuan, full around ka, pwede ka maghugas sa plato, pwede ka magluto. Dapat kung sa posisyon mo driver ako ka. Wa mo kasabot adig. Round day ka, round. Iya di dinhi. Imbis kay kanang trailer na inon, wala ino helper. Oo ba? Kung mao na gina siya patakaran og sa imo na baka ng amo nga tabi kay ano ba? Mao kinay kanang kuan dito sa kuan. Kagayan. Amo ginailang kuan nito patakaran. Oh, wala yung mga helper ang kuan. Wala yung mga helper Ang trailer. Trailer. Sa ato pa, kung malautan kag bearing, ikaw kamang-kamang diha. Oo. Oh, malipat kay gani kay Dinhim. oh dito sa unahan. Oo na ba? Oo. Ha? Harap na ka na. Orak mo to. Di sa Tikalo giday ka muli ko kay naman koy late di ba naay likoon dito nga gamay sa barangay Sakul. Kani giday nga pagabot nimo sa gasolinahan kana gyud yung agianan diya pa na. Oh. Mo na diya. Oh. Ito mo tindahan. Kaya ingon ko kaya ang imo man kung ingon primerong kanto. So ang primero kong kanto diha kana gyud yung dalan sa barangay Sakul. Primerong kanto. Oh, primerong kanto. Kabilanan din. Oh. Pero gamay siya nga dalan gamay. Oh. So naman tumilanan diha. Oh. So tabok ta. Oo, dire. Oh. Kana sirong na budiga sigarilyo diha. Oh, kana. Pinagtisim na. Kay ang kwan mo ko diha sa una, silado kanang kwan sa Tanduay. Tanduay. Oh, budiga sa Tanduay diha. Ang Tanduay di ba to ra man to dito sa Oh, postal? nabalhin diha matugikan. Ay. Ano ni mo tumangan gi? Akin ay nasta na pilhel. Nala daunan. Kana. Green oh. Wala, Ano ba boss? Yamaha. Oh, dire. Ada sulod imong kuan. Oh, nada ano. Nalibi ko no. Dili kay dili may paingon sa Yamaha sa Ungyo David. Kaon dali Sila? bidoy. Adi isra. Salamat. Salamat kayo. Oh.